Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Murag nakabanday ko kaniyang buntag siyo. Ha? Milakaw siya nga, siyarang usa. Mau ba? Mm. Sir ring usa waday ni kuyog si Junel. Si Junel. Janel! Murag wa man sa ko kita ni Janel siyo. Oh. Murag nilakaw sa siguro to. Oh. Basin ka og nagkuyog sila duha. O kamaw. Ayaw mong kabalakan na. Sagdi lang. Sigurado kong mamauli erto sila din Og, masaksihan ra gyud niya nato nga dakpon na sila. Giyatagan yun dahil ni magigayon si Tasyo nga makig-istorya ni mo, gaw? Naglikay na ba gidon ta ko gaw? Wala ko makabalibad kay niadto man gid sa amo. Unya mihangyo siya nga makigsulti ko no siya nako kadiyot. Mao tong giyatagan na lang sa dako gigayon. Unya, gaw, unsa naman sa iyang gipatuod ya nimo? Basin ba og nadana sa kas mga atik ni Tasyo, ha? Wa gaw uy. Pero naagid siya mga gipanulti nimo. Naaman gaw? Pero wa mo ko mutuod dayon gaw. Unsa man sa iyang gisulti nimo, gaw? Matod niya nga kuno mahibaw-an na gid kuno nato kung kinsa gyud kuno'y tinud-an ng kriminal sa nagpatay sa ilang amahan. Nasag? Di ba naibaw na bantang tanan nga siya gid ang nakapatay sa iyang amahan? Ang anga masad og si Renato mo iyang pasanginlan. Ingon siya gaw, naanak ko no sila yung mga ligong ebidensya nga makatudlo gyud sa mga taong responsable gyud sa kamatayon sa ilang amahan. Unya, unsa man sa imong pagsabot, gaw? Kinsa man ka nang tawhana ang buot niyang ipasabot. Imposible sa kayo nga iya nang kaugalingon. Malagmit gyud si Renato ang iyang gipasabot nga tao. Murag mao gina sa kong pagtuo gaw. Ayaw paminaw, anak, gaw eh. Di ta mo tuo, anak. Sayon ra baya kaayong pagsulti nga naay mga ligong ebidensya. Pero ang circumstansya baya sa krimen, siya gyud ang itudlo sa responsable sa kamatayon ni Sir Binondo. Nah, tambot lang gaw eh. Wabi gyud ko mutuo ni dayon gaw. Aw, wa man sa gyud angin kabalakan ana ba? Kay ang mga dili tinuod nga istorya gaw, dili man gid mahitabo nga mahimong tinuod. Bitaw sa dinuon. Mao nga mahimo ra paminawon nato pero naara sa nato kung mutuo ba tag dili. Kay ako good kaw. Nagbase lang gyud ko sa mga tinud-an ng ebidensya. Kung mapamatud-an nila sa korte nga sad-an gyud si Renato, aw diha na siguro ta mutuo. Pero sa imong tan-aw, gaw, di ba inosente man gid si Renato sa ilang mga pasangil? Aw sa pagkakaron gaw, mutuo man gyud ko ba nga inosente gyud si Renato? Tungod kay wa man kita nakita nga butang nga makapasangil niya nga siya gisad-an. Pero ambot lang kaha kung unsa ka tinuod nga naa si ipresentar nga mga ligong ebidensya. Tan-awon ta lang kung tinuod ba ginang tanan nilang gisulti batok ni Renato. Aw, parehas gyud ang prinsipyo, gaw. Mituo pag gyud ko karon nga inosente gyud na si Renato. Pero kung unsa man ang ilang mga ebidensya, magdepende na lang gini ang tanan sa ilang ipresenta. Mao gani gaw. Naara na nato kung unsaon pagtimbang-timbang uy kung kinsa gyud nagsulti nila sa tinuod. Nabi tayo husgado, gaw. Makita ra gid unya ng katag. Kung kinsa gyud tinud-an ang sad-an, maogi kinahanglang mapriso gaw. Pero, gaw, lain po'y ato ba? Unsa man na gaw? May tungod ni Greggy ba? Di ba matod ni Renato na may diferensya ang panghunahuna sa iyang apuhan? Maoy ingon niya gaw. Pero kung si Tasyo sa dagang atong pangutan uno, mo insist man sa gyud siya nga normal ra gyud kunong kahimtang ni Greggy. Paskang lisura sabto na no? Paskang gyud. Hay, asa gyud kay atutuan nila. Pero para nako gaw no. Mura gusto gyapon si Renato kay nakasaksi baya gyud tas mga nahitabo ni Greggy atong milabay mga adlaw. Maulag gaw. Hay, Kadto ba sa nagistoryahan na ni Greggy gaw? Tarong na ba kayo siya mo istorya? Mura man og wa na siya malimot sa tanan. Ay, kung pananglit gaw nga, wa pa na. Sa hustong panghunahuna si Greggy.
Posible nga kanang ilang mga pasangil karon ni Renato. Dili na mahimong tinuod. Kay di man natuhuan sa korte. Kung si Greg ginawa gid sa iyang kaugalingon. Natural, dili gyud na dawaton sa korte gaw. Nga, wa naman si kapasidad nga musulti sa husto. Pero unsaon na lang kaana no kung simba ko masipyat ang korte. Di ba doon ay daghang ingon anak gaw nga masipyat sa og desisyon ang hukmanan? Dagan ang mga ingon anak nga kaso gaw nga ako nadunggan. Nga masipyat sad gyud usahay ang korte. Ay, mao nay kuyaw diha. Ang ato ra gyung mahimo ini gaw no. Magampo lang gyud ta nga mulutaw ang kamatuoran. Og mahatagan na ang tanan sa katin-awan kung kinsa gyud ang tinud-an na kriminal. Unsay tanaw na mo siyo? Nakasibat na ang mga tonto, no? Nakasibat? Matod pa sa mga katabang din eh. Naapa mong kuno ang ilang mga sinina. Ugwa sa kuno timailhan nga milaya sila. Mao ba? Pero sa tanaw ni mo siyo, ha? Manguli pa ba kato sila diti? Diti. Naud sa na niyo din, ha? Ay! Right. Madapat to. Titiil. Titil? Unsay titil? Tanahan lang. Alas 5 pa man sa hapon, basin og maabot na sa Toronto taon. Mayon taong mamalik na to din sila. Kaya, aron, makita yun ang katag ugma. Ang scatter, makita ang scatter. No, lagi. Kung wato sila makamatikod, nga dakpunon na sila ugma, mamalik ito karon. Pero kung nakabantay ito, posible nga manago gito. Na, mo na ilisod, ha? Kung nakabantay yun to. Kung nakaikyas na to siyo, di na gito magpakita ba? Muna itimaila nga guilty yun sila, Pets. Guilty. Beyond reasonable doubts. Guilty, capital G-U-I-L-T-Y. Guilty. Kung sigurado na, nga mauwawan na yun na sila sa tanan. Ilabi na yun ka na labi na yun sila si Lolita o si Glinda. Mirise. Pagkabawas na yun, unya tayo ni siyo. Mas mayo sa noon, Pets. Nga di na lang sila magpakita kaysa magtingkagol lang unya sila sa presuhan. Sakto sa kisyo. Sakto. Gayuri naman kami. Gayuri mag-aksyon, ay. Sakto sa kisyo. Para masidati sab nila ang atong nagyan diyang nagtago-tago tas balaod. Mo na yung pagkain nun. Pets nga, ato ang katapusang kataba. Mga tawa tagdako siyo. Bahala gwa pa sila badakpe. Mapabadakpe mga tonto basta kay mga tawa tagdako. Wa ka ba makabantay, Felix to? Ha, Felix to? Felix to na sa day. Felix to. Na si Renato o si Jonel. Huwag yun mo mansion hangtod karon mga orasa. Kay nga no man day daday. Nahibong pa ka, ha? Nga pirmi man gyud ng mahitabo. Usahay man gani. Mukalit naglakaw si Renato kay muadtog Manila. Og tag-usa ka semana pa nga di mo balik. Ay. Yabag siguro ka diha. Yabag ka. Kalulit ng tingsi. So, kuday mo tingsi ko. Wasuya. Wa lang, Felix to. Nahibot lang ko ni mo kay permi man lang kang mauways balita. Kayon sa may balita ko no, be? Ay, da. Ugma na lang kasultihan. Oy, kay bisag mo sulti ko karon di gyud gihapon mamuto. Sus! Nay. Nay. Kay nga no man di ay nay, unsa man di balita, nay? Ay, da oroy. Ugma na lang lagi kumsulti. May paano, mga tug na lang ta. Hanap. Hanap ka. Kaklaro na ko. Imusarya ba? Hanap pa dis panas. Hanap dis panas. Kapade ay! Nanay ba? Ano di na mo lang kumusulti na mo, nay, kung unsay balita? Di ko. Mo marites bitaw ta? Ay! Unya ko musulti ko mo to ma. Depende. Kung katuhuan ba ginay mo isulti? Mauna diha. Sulti na yun. Ayaw pagdagan diyan. Parang intro. Ikaw ba intro ni mo eh? Bungis-ngis eh. Dagboy ni mo eh, bungis-ngis. Bungis-ngis. Suya, ibog. At sige, sulti na lang ko. Pero, ay, magsaba ini. Sulti na yun! Uy, minaw ha. Adlang sa inyong kasayod. Ugma, sila si Renato o si Junil. Dakpunon! Usa!
Sugidak po nunay. O lagi. Uy. Ay, lagi saba. Ingon ko, ay saba. Ato-ato ra na din eh. Og ikaw ba, Felix, dakat ay pagtabi-tabian na? Oh, Inamaw. bungis-ngis. Inabaw. Inamaw ng balita na day. Oh, asa naman sa tao nga ni mo na puniti ng balita, oy. Basta. Ay, nalabo pangutan ako, di ba? Kundi ko, di ba, anak? Basta giingnan ta na mo, nga mas taas niyang akong antina kaysa inyo. Yay, Kusog kong antina. paspas kay kung magkakuha mga balita. Paskang. Aw, kung tinuod na, nay. Hmm. May bawaan naman unya na ugma ba? Bitaw. Tinuod lagi ni. Mo bitaw na isyu na karong adlaw, tinuod na. Nga posible ko no sila Renato ug Junel. Nakabantay mitago. Mitago na sila mao nang wa na magpakita karong adlaw. Mayuhan mo himong content eh. Lagi May tinuod bitaw. kakam himong istorya. Maritis bitaw. Tinuod na. Murag yung karon pa mamuha na daday, oy. Daghan kay mong ignorante dito sa mansyon nga mutuo na sa mga basura nga balita. Basur. Basura ka lang. Kapangkoy man na, Francis Espartis. Tanaw talag! Tanaw da kung kisay basura na to, Pilit! Sige. Bantay bitaw ma. Ha. Kung naghimo-himo man gani kang istorya karon daday, alisto ka lang. Alisto. Ikaw gi akong ipapriso. Ha! Wala, wala. Sige, ipapriso ko, Felix. Kay kung tinuod ganin nga akong gisulti karon, kit-kiton ka gyud ang imong dunggan nga Ay. murag inasal. Ay! Okay, attorney. Okay. Dagan kayong salamat sa info. Sige. Magkita ta ugma dire. Okay, bye. Salamat. Si Atty. Detoran? Janel, ugma to niya. Anhilang ginoon na ta. Pero hindi ta matultulan sa mga pulis inig-serve nila sa warrant dito sa mansyon. Pastilan, dakong binali ni sitwasyon na kita naman hinuoy nagtago-tago ini ron. Ay, watay ang ikabalakan, Janel. Kani am sa sa luwas nga dapit. Protektado ta ni Congressman din he. Way makahilabot na to din he. Bisa kinsa pa. Mawalagi rin. Pero, nagunahuna lang ko ni Glinda ba? Parehas tagi huna-huna eh. Hasta sab ko. Naguna-huna ko ni Lolita. Pero ay kabalaka. Ano tayo mga number nila sa cellphone? Ato sila tawagan. Usa mo na ito pagtawag nga ato maning gi-off ang ato mga cellphone. Naunsa ba ka eh? Di man na problema. Nalimot ka nga naatay laing number. Uri, no? Gusto na eh. Paskabuang. Paskang ya po. Nagigis paskang. Still mo eh. Timan ang tanan mahimo rin na to. Pwede manggani nga sa buto na to sila sa Lolita o Glinda nga magkita ta nila. Mau ba rin? Oo. Di man. Kalimot nga, dako kayo ito og pagsalig sila na to. Mau lagi. Pero kung mubuto ni ang balita unya, mubuto ni balita unya, mahibawaan nila nga nitago na ta. Awan na. Di ka sila mawad-an sa pagsalig na to. Ayaw kabalaka, anak. Kaya ko rin may baong manawag unya ni Lolita. Pasabdo na to sila ni ining tanan. Mayong taog mutuo pa sila na to rin. Naunsa ba ka? Uy! Salig lang, good. Salig na to. Ako rin may baong ni Lolita o ni Glinda. Ang importante nga, di ta mahutdan sa diskarte, Jonel. Ay, pasensya na ka rin. Musulti lang dyan ko ni Mustinood, ha? Nga, may aksyon dyan ko gibatig kabalaka ni. Ay, ikaw ba? Salig lang na ako, good. Pero kisa ako nang gikaingon ni mo, basta sundon lang ni mo ang tanan na kong gisugo ni mo, di yun ta mga unsa. Uway makahilabot na to. Ayog ka ba ka, Sir Goryo? Ako, si Chief Ojirax. We will take all necessary actions to enforce the law. Bisag asa pa sila magtago. Pangitaon ginato sila. Kanya. Salamat kayo ninyo, Chief Ojirax. Yung maninaot ko, na madakpan na yun sila manubag sa dakong sa. May ilang gihimo. Kini, si Chief Ojirax mayon kanimo. Chief. Way sa pa yan. Okay. Wa-update raw niya mininyo din eh. Ug buhato na mo ang tanan. Aron basikop ginato sila. Basta, ikaw si Chief Ojirax. Yes, sir. Sige. Ugos bon po na ko. Daghan kayong salamat, Chief
Ojirax. Okay, men. Tara! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.